Aya, mama. Ma, gutom na kayo, ma. Gutom na kayo ba? Ayan na, prepare na kayo mag-eat na. Yay! Nag-washas na ka? Washas na washas. Dala po, ma. Dahil lagi ba ako, ma? Ano ginagbaho ang tahong? Bang! Ito, manasudaan, ma. Wala, mo. Tingnan ko ang abi. Egg na, sad? Nag-egg na ba ka ganina morning, ha? Tanawan na mong naong mura na kag-egg. Sino ko taon na nga? Sino? Bobo na. Sino mag-pray na? Sino mag-pray na natin? Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, thank you sa food, Lord. Amen. Okay, let's eat. Sabaw lang ako, ma, ha? Sige na, oh. Ikaw na din, ha? Ano, magsabaw, ma? Ano, ni green, ma. Hindi ko ganahan aning green, ma. Hindi pa na makahin mo. Ikaw na lang mo na. Nawala lagi si Papa, ma. Nag-work pa si Papa, oh. Unya pa ba kumang si Papa gabi, eh. Kaya pagkaon lang niya kay. Ilan ako si Papa na. Sige ka magkaon. Magkaon eh, no? Oh, saan ka magkaon eh? Oh, very good boy. Nahan si Papa na ba? Sabaw. Ay, ma. Anong napatamaan ni ma? Ano man? Pabuli ni Papa, ma. Ingon ako siya na magpalit bagong sin. Kagwapo pa nitong sino? Kapag ko pa na, oh. Ingon ako, Papa, nga. Ilisan na nga tuwang sin sa kwarto. Ano man? Wala ka man ibuslot itong atop. Dili, ma, kay. Kabalo ko, ma, nga nang stress na kayo si Papa, ma. Ano man? Kay, kanak manggungkuan, ma, kanang matulog na tamano, kanang gabiin naman, no, nya. Kanang kusog kayong ulan, ma. Makadungog mo ako ka, Papa, ma. Magsigsag ingon na. Ma, asa ang trapo? Kaya, ma, lagi na buslot ang kwarto, ma. Ano na yan istorya? Okay, shoutout time ta, no? Namin nagpa-shoutout atong last video na mo. So, shoutout na ko una si Ronald Itsilua. Wag pangalan. Kuya, wag pangalan mo pa, oy. Shoutout Ronald Itsilua from Bohol ni siya. Shoutout sa mga dapaw. O ikaduha si Janper Gonzaga. Bana ni siya sa ako ang cousin. So, bye, salamat sa pagtanaw. Ingat ka na sa gawas na. Then, third, si nakusgan ako ng amigo, si Saldi Malmis. Hamis kayo ni supervisor ni siya. Shout out that part. Then sa YouTube po na mo nga nagpa-shout out si Maypax/Pakdat. Silingan na mo ni sa Garciabil. O si Jinen Ferrer, kauban nagtrabaho sa kuang wife, no, taga GS. Then sa mga taga NCC po, shout out tayo diha. Salamat tol sa pagtanaw taga NCC. Okay, Nolan, thank you kayo. Salamat. Manong, nalagi na tulo, manong. Kwarto, no? Tapuan na daw ni Papa, ma.